Usa si Gina Laurita Bianan sa kapin 2,000 ka mga tricycle operator sa syudad sa Butuan nga nakadawat sa 150 pesos nga subsidiya pang gasolina. Ang kita sa pamasada ang bugtong nga gisaligan sa magkapikas, busa dakong tabang na alang kanila ang maong hinabang. Okay na ni ma'am kining amount miski gamay ra ni pero makatabang ginig dako kay gihapon sa amo. Kaya na karon nga nanginanglan ning taon gyud og kuan sad nga dunay murag tabang abag sa gobyerno ba. Una pa makadawat sa 150 pesos, kinahanglan nga ipakita una ang Motorized Tricycle Operators Permit karong 2011 ug lisensya sa tricycle driver. Makaigsunan kini ginagmay ra gini siya nga tabang murag pangtawid gutom lang. Apan I hope we all appreciate the efforts of the national government. Sa entero rehiyon ang Butuan City ang pinakaunang nag-apod-apod sa maong subsidiya. Gimugna sa gobyerno ang Pantawid Pasada program isip abag sa mga driver karon nga walay undang ang pagsaka sa presyo sa gasolina. Apan ang pangutana hangtod kano sa kinipas-anon sa publiko diin tataw nga makahatag og dugang nga kalisod sa yanong katawhan. Medyes, Patrol sa Caraga.